Giplansya na sa kadagkuan sa simbahan, lokal nga kagamhanan, kapulisan ug ubang ahensya sa kagamhanan ang makalihukan sa Semana Santa sa sunod semana. Ano ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Alan, sukad sa pagsugod sa pandemya sa labing unang higayon ang tanang kalihukan sa simbahang Katoliko alang sa Semana Santa ang gitugutan sa IETF nga makapahigayon na. Apan diklaro sa kadagkuan sa simbahang Katoliko sa Sugbo nga gitugot lang ang 100% sa kapasidad sa pagtambong sa mga kalihukan alang lang sa mga simbahan nga naa sa lugar nga ubos sa Alert Level 1. Apan sa probinsya sa Sugbo, 75% lang sa kapasidad kaya naa pa sa Alert Level 2. Gipangandaman na usab nila ang posibleng pagdagsa sa mga tao. We maintain the basic health protocols and the basic distancing, the hygiene, and above all, I exhort everyone to just maintain self-regulation because that the pandemic is still there. Likayan po nato ang paghikap-hikap no sa mga imahin no. We can still express our devotion no, our kining pagpadayag sa atong pagtuo, not necessarily sa paghikap lang no. Dugang ni Father Junzon nga matag parokya adunay gitagana nga mga parishioners nga maoy mo patuman sa minimum health protocol. Mapasalamaton kita no, magampo lang ta nga human niining tanan, padayon kini no nga kining ato ang nakita nga development. Sa dakbayan sa Talisay, nipahigayon na og coordination meeting ang local IATF, kapulisan, kadagkuan ug kaparian sa mga parokya. Usa sa ilang nasabutan nga tambagan ang mga 11 anyos pa ubos, mga senior citizen nga may gipamati sa lawas o dili bakunado nga dili mo tambong sa mga kalihukan sa simbahan atol sa Semana Santa. Kung doon natin mga pot procession, magdasok man yun na. Labi na sa Biyernes Santo, kanang haya, pati yung daghan ng tao na. Muna siya nga, i-discourage lang na dili to i-appeal ang below 11 years old. Samtang sugod karon Domingo, ipahimutang na sa Talisay City Police ang mga Police Assistance Desk sa mga simbahan. Katong mga simbahan nga along the highway ay atong i-consider ang problema kanya sa traffic. Daghan na kayo ang mag-attend sa mga misa. Usa-usab sa pagsunod sa health protocol, usa lang ang entrance o exit sa mga simbahan sa dakbayan sa Talisay. Alan, gawa sa mga simbahan, lakip sa bantayan sa kapulisan, sa kasundaluhan ug sa mga force multipliers, mo mga merkado, malls ug ang ubang mga dapit nga dagsaanan sa mga tao ning Semana Santa. Alan? Daghang salamat, Femari Dumabok.